higit sa dalan, nawalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako. Di man May hapon, Brad. Long live na. Brad Ver Castillo. Share sana ako mga igsoon. Ato ba yung painiton ang kautuhon pinagi sa pulong sa Ginoo. So, live ta karon mga igsoon tungod kay unyang gabi naa mi funeral service muwali ko. Bawi ko daan ba? Kay wala na kunya. Please share our live. Ako sa share mga igsoon. Shout out Sister Janet Reniedo Sanchez, watching from quiet this time. So ako sa i-share mga igsoon, wait. Okay, so, kumusta? Kumusta mga igsoon? Kanunay kung nag-ampo nga naamos maayong kahimtang, maayong panglawas, unya dool sa Ginoo. Praise the Lord. So, grabe ang kainit dire. Kumusta yung init ba diha? So, igsoon actually, karong gabi paunta ko mag-live. Unya, ganinang buntag. Ningingon man to akong kauban dire, one of my disciples nga na funeral service. So, mauna nga nakauna-una ako nga mag-live ko karon kay bakante man ko. Wa ko muuban sa akong asawa na siya gilakaw sad. Kay unyang gabi wala ko unyang gabi. No, so that is why atong gitagaag higayon igso ni gahinta og higayon para mamalandong sa pulong sa Ginoo. And I believe ang uban wa kabantay karon. Pansalamat sa kanunayng nag-atang atong mga avid viewers and followers and listeners nga di jud magpaulahi sa dihang mag-live ta. Hello! Hello, Pastor James, watching from Batuan, Bohol. Thank you, MCT Paho. Salamat kayo. Praise the Lord. Unya, again, i-share itong live kay ang uban, wala ron kabantay ba? Nga nag-live ta karon kay usually mag-live ko every kuan man kanang evening, gabi Unya karon kay naman tayo lakaw niya igsoon sa ministry. Live service na to. May hapon Pastor James M. Dumanon, gikumpleto niya. Pa-shout out from Kabangkalan City, Negros Occidental. While duty, wow, gatanaw sa live ni mo Pastor James Simaya sa Ginoo from Brother Igsoong Zamni Jers D. Alvarez. Salamat Igsoon, God bless you more and more. Og shout out sad sa ni Brother Libay ba ni Brother? Or Libby? Magnasi. Watching this time from Taytay, Valencia, Bohol. Layo-layo. Mayong huibis sa kapunon, Pastor. Shout out sa akong mga unsaved loved ones. Ato nang i-declare in Jesus' name, mga luwas na friends and neighbors diri sa Karkar. Preach on, God bless, perting inita. Init jud kay pero atong painito ni. Pinagis pulong sa Ginoo. Greetings from Sister Merlinda Lapas. Praise the Lord. Okay, shout outs ta ng mga OFW nga nagtan-aw diha. Unsa mang orasa diha ron? Nasa lain-lain ka nasuran, mga naka-permanent resident, mga seaman, seafarer, mga naa sa mga cargo vessel, ang uban naa sa mga cruise ship,
mabungahong adlaw niyong tanan diha og ang kuan sa day akong gi-shout out ato ang mga followers, mga subscribers, mga new followers. Welcome mo nga page, walay debate dire. Kundili maghisgot lang ta diri sa pulong sa Ginoo, biblikal lang ta. And I just want to encourage again everyone to share our live this afternoon para maglanog-lanog ning pulong sa Ginoo. Atong painiton pagyud ang atong kaudtohon karon igsoon. And you can also type at followers at highlights here in the comment section at everyone para makabantay yung mga friends igsoon. Or you can mention the name of your friends here in the comment section. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel kay libre rito, ay bayad. Dili kay naa. Apan salamat sa mga subscribers ani nga page. Ang link nasa caption ni nga live igsoon sa itong YouTube channel. Okay. Praise the Lord. Hi, Pastor. May mudto. Sa mani. Shout out ko sa akong tita. Wala na, hingdagan na. Sinsya na no, kusok yan mo dagan-dagan ba? God bless, Pastor. Watching from Tupi, South Cotabato. Sister Lunilyn May Lungno. Salamat always. Wala na. Dagan na. Pasensya no. Paspas kayo. Good afternoon, Pastor. Always listening. Sister Juliet Gitera. Kiyo. O kaning Tagaliluan, Cebu. Kinsa man eh. Wala. Hi, Pastor James. Watching from Barangay Kutkot, Liluan, Cebu. KM Saromines. Okay. Wala. Shout out, Pisigami, Kamigin. Ayay, makita na may ani pohon. Sister Igsoong Cleophie D. Siroy. Kita na pohon, Igsoon. May 5. Sakto ba ko? Mabungang kagtuon, Pastor, watching from Consolacion, Cebu, Bas, Togi, Wanjet. Okay, good morning. Kani kay OFW ni kay good morning. Christian Fuentes. Mayong Palis, Pastor from... Hey, Brad! Napas, Panglaw ron. From Brother Felix Dapar Lumod. Nas Panglaw ni nagtrabaho, ambot og napabani ka diha. Asa to dapita, Brad? Do Alpes Dumaluan. Mayong hapon, Igsoon from Sambuanga, Sibugay, patabang ko praise kung bana nga na siya stable nga trabaho. Okay, atong i-pray ni later. From Sister Manilyn Balatinya Kagandahan. Okay. Scroll down po. Oy, ano man? Joke. Shout out Sister Concepcion Castino Kabashi nga nagtanaw sa Japan. Di dyan scroll down. Kaya paspas kay Sister. Paspasa eh. Pasensya na no. God bless ni mo diha. Nakas akong pagampo. Watching from Tagum City. Mami Kay or Kay. Anyway, nindot kayo itong message karon igsoon. Og pa-shout out ko. Og ako sang gi-shout out ang kuya ni Abril Quattrobe si Bolter Solima, Brad. Si Brad Bolter Solima, shout out diha no, amping panalinginan kas Ginoo sa imong trabaho, imong negosyo. Paboran sa Ginoo. Okay. Shout out Pastor CPG House of Prayer from Brother Andrew Odiongan. Familiar. May hapon Pastor, God bless natong tanan watching from Negros Oriental. Ginny Mark Tanid. May hapon Pastor James, I'm watching from Iligan City, Arlen. Wana paspas na kayo. Kanunay jud namo ni palanog gisa man ning na ka Bluetooth speaker para sa kaluwasan ng mga kalag nga wala makabato no grasya jud sa Ginoong tanan. From Merlinda Lapaso. Sige, paliw palanog igsoon. Shoutouts tanang on duty pero naminaw ba? Okay? And this afternoon igsoon nindot niya tong topic karon kay kuan man. May tungod ni igsoon sa ato ang quiet time ni Lord. Kana bitong naatay panahon sa Ginoo nga in our private sa ato bitong quiet place, sakto ba na? Yeah, secret place di ay. Mo na tong topic karon kung unsang atong matagamtaman og masinati sa dihang muhatag ta mugahin jud ta og panahon sa Ginoo kanang walay laing tao kita ra walay atong suluhon si Lord ba mao na tong topic karon igsoon. And then before that, bitaw blessed day to us. Okay, thank you sister. Napakaos Panglaw. Okay, amping da brother. So mao ni mga igsoon nga mao ni atong topic karon about secret place. So unsa man ang secret place? Ato aning palawman og maayo unya karong taud-taud igsoon kay naa ni pinasahi nga blessing. Ako sad mga igsoon, ako ning gi-share nyo kay ako ning na-experience sad nga unsa ang pinasahi nga blessing
once we always dwell in our secret place with the presence of the Lord. Shout out Pastor taga Cebu from Las Piñas, Manila. Sister Rochelle Humauas Castillo, okay? Avid followers na to ni and listener. Shout out Duki Iran. God bless Igsoon. Okay? So, mag-start na tayo. We have 62 viewers this time. Kaya init kayo. Ato pa dyan yung painiton, mga Igsoon. Kaya iniguman anin, napupoy buhaton. Basta, busy kay tarong adlaw. May hapon, Pastor, patabangan ako gampo akong kaubas, trabaho, nga giataki, high blood. Sige, mag-ampo man tani unya, mga Igsoon. I see you, gamay ra kay nas Ginoo. Ito yung gamay ra na. Hallelujah. Okay, so, let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Anyway, napaday, nalimot man ko. Ako na yung shout out na ang mga brad na ko sa Alpha Kaparo. Balag ang uban, masuko, kay mag-akro-akro ko, akong gipromote. No! Ako lang silang gi-great God, kay, siyempre, mga igsoon ako sila, niya, usasad ko sa gigamit ni Lord para nila, kay dili tanang membro sa akro. Buutan, na po yung mga badlungon. Mauna ako ang misyon. Okay? Long live kanunay mga brad sa different chapter, different council around the world. Ipataas na tungalan sa Ginoo. And of course, Saya, Skeptron in Arms. Mga brad na ko diya nga mga police officer, mga naa sa military, tanan, basta Saya, Skeptron in Arms. Okay? And Cebu City Jail, shout out, Maximum 4, RDC 123. Sa mga higala na ko diya nga mga mayor, especially to Brad Ares, shout out. Sila sa Brad Kenneth, tanan, na diha. Praise the Lord. Kung si tanang nakagawas na, nga nag-follow dire. Kaya na nag-message na ko ni aging mga simana nga gikan siya sa maximum 19 man siguro siya. Kunya, diha daw siya pagwalay nako sa Cebu City Jail, nakagawas na siya. And of course, my team from Living Water Christian Fellowship sa Prison Ministry, headed by Pastora Ninette og sa tanan, Labrad Adsel, kamuta na diha. Daghan kay mo, dili lang ako isulti kay masipiat niya ko sa uban, makalimtan ba. Basta my team from Living Water Christian Fellowship, maginampuay lang tayo nyo. And of course, sa to mga jail officer diha sa Cebu City Jail, shout out. Ug sa akong amigo dol sa Dughan, kababata, Sir Paul Acosta, nga amigo, good friend of mine, police officer, nga nasa Camp Osmeña, Cebu. Okay. Let's start na. Let's pray. Hallelujah, Father in heaven, thank you, Lord, for another great privilege, Lord, and another blessed opportunity nga imong gihatag kanamo, Lord. Nining init nga kaudtuhon imong gitagaag higayon nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Imong pulong may among kinabuhi. This is our daily bread. So dili pwede nga dili mi mamalandong, dili mi mubasa ani Ginoo. Kay mauni ang source sa among kusog, sa among kalig-on sa paglaom o giya kaninamo, Ginoo. Niningit-ngit nga kalibutan, Ginoo, nga grabe na kadautan. Father God, before we listen to your word this afternoon, limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo. Hinlui mi, Lord, himoming takos, himoming angayan, kay imong pulong balaan, imong pulong, Ginoo, sagrado kini kaya imong pulong, Ginoo. This is the most holy word. Unsa man ang mga pulong sa kalibutan, mao ni ang pinakabalaan sa tanan. Because according to your word in John 1:1, ikaw kini mismo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So Lord God, himuaming takos ug angayan nga mamati ug mamalandong niini. Tagayusab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon. Dili lang igo maminaw kundi musunod usab, Ginoo. And Lord God, you're gonna bless all the viewers and listeners right now. Bisan pa man ang mag-replay ani panalangini, Ginoo, according to the desires of their heart. And among ipangayo ang lamdag sa balang Espiritu Santo kanamo karong kaudtuhon, Ginoo. Ikaw ang magbuot, ikaw ang mahimaya, ikaw ang mong gipasidunggan o gipataas, wala mi nag-isa og relihiyon or pundok. We lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords, the name above all names. And Lord, ako nag-ampo, Ginoo, nga samtang mamati mi sa imong pulong, among mabati imong gakos, imong comfort, imong hikap, imong gahom, imong dihog, imong presensya, Lord God. Holy Spirit, again, this is your moment, and I pray, Lord God, peace of mind, walay laing ma-sentro ug ma-focus, ikaw lamang. Ang nabiling panahon, Ginoo, among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Let's start. Tubig tabi kay bisag nag-aircon ta perting inita gyud. Praise the Lord. Anyway, shout out PC Gami family around the world, no? And before I start, again, akong gi-remind nga this coming 28, I will be in
Sirabulyones, Bohol. Speaker ko sa last night, March 28. Oh no, April 28 this month. And then this, the last Sunday of this month, na ako sa Pitogo. Speaker ko nila ni Pastor Corib. Okay? Kita tadiya taga Pitogo, pero simba man po na ako. Basta na ako diya. Okay. Watch out for us. Kauban sa ako ang mga disciples uban, mga batanon, probably. And then, sa bagay, this coming May 5, na ako sa Camigen. Okay, unya, May 8 man siguro, na ako sa Carmen, Bohol, sad. Na ako'y part diya. Hello, Pastor, watching from Mati City, Davao, from Sister Emma Castillo. Thank you, Igsoon. Okay? Again, please share our live this afternoon. Sa mga naka-bluetooth diha, hala palanugi. O sa mga naka-on duty, nga naminaw, salamat sa Ginoo. Hello, Pastor James, may hapon, watching from Libuna, Bukidnon. From Sister Elisa X. Sa mga Chauri, Umpay. Okay, thank you for watching and listening. Igsoon. Maglaag ra ba miskuan Bukidnon, pero unya pa ni June sa among schedule sa CDO o sa Bukidnon. Hello, Pastor, watching from Coronadal City, Sister Merna M. Bognos. Salamat, Igsoon. God bless. Okay, let's start. Praise the Lord. Atong teksto, mga Igsoon, atong naning basahon na makita sa Mateo 6:6. Si Jesus ni nagsultihan ni ining sikreto, kay mao po ni sikreto niya. Ayay, so man ni kuha man ning amigo. Ako sang shout out be. Shout out ako be si River Kabidje, Brad. Shout out ko ni Mama Nati Kabansay, Brad, og sa akong mga anak Dana og kisa man ni anak Dana og sa man ni Brad og Debani og Klo. Salamat sa Ginoo, brother. Kita daw pohon. Praise the Lord. Again, shout out sa mama ni Brad Raber Kabidji. Sa man ni siyang Mama Nati Kabansay og sa ako ang mga anak og sa imong asawa, okay, og Debani og Klo. Okay. Thank you, Brad. Watching from Siargao, usar ba ni sa akong gipangandoy, Siargao. Nindot dia kay naay magskit-skit ba. Basta nindot ko na, kuhan ko na mini Boracay. Basin daig nata imbitasyon dia itugot sa Ginoo, no. Shout out Pastor J Lord sa Pastor J Lord sa shout out Pastor J Lord sa Kumbado Bagay, Daan Bantayan, Cebu. Okay. Alright, so from Look, Panglao, shout out si Joycin Sirunay. Sige naman tag-shoutout. Ano din, ani maputol, magsugod na ta. Pastor, kanusa ka si Dio. Muchat ko ni mo, brother. Kay manood ka, prisuhan. Tanaw na to, musuway na to, tandim. Mga gibago sa Ginoo, mga ngit-ngit po kayo kaimtang. Mga kriminal sa una. Kuan, Brad Pastor, kuan, June pa. And then, after that, pabukid nun me. So, June, among schedule. Mukuan na ko, mailan na na. Okay, let's start. Praise the Lord. Mateo, naman ni mga kuan. Okay. Mateo 6:6, mga igsoon, mao niya tong teksto, ingon si Jesus. Apan kon magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhe ang pultahan, ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Okay? O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Again, akong basahon igsoon ang gingaw ni Jesus. Listen carefully. Mateo 6:6. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhe, sirad-e ang pultahan og pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Again, dili makita. Again, dili makita. Okay? Kaya nga itong Diyos, Espiritu, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Praise the Lord, okay? So, nining tagnas ka po nun, mga igsoon, giremind ta ni Jesus nga naay usa ka sekreto, no? Or pamaagi nga atong buhaton para i-bless ta ni Lord, para panalanginan ta ni Lord, para mamuhat si Lord sa atong kinabuhi, para mulihok si Lord sa atong sitwasyon.
Okay? Ingon siya diri, apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto. Apan dili ni mo pasabot mga igsoon nga ingana na lang jud ka magampo, di ka mo ampo og gawas, di ka mo ampo sa public. Pero lahi ni igsoon, ang gimin ani ni Jesus igsoon is secret place. Ang gimin ani ni Jesus igsoon nga natay gitawag og quiet place, no? Quiet time or quiet moment with our heavenly Father, no? Nga kanang naagi tay pinasahi nga panahon nga kita ra og ang Ginoo mag-date, mga igsoon, walay makakita. Walay samok, wala atong asawa, wala atong bana, wala atong pastor, walang atong mga anak. It's between you and God. Mao ni gusto ni Lord. Nga natay gitawag og quiet place, nay mao na ang gitawag og secret place igsoon. Kayo sa gingon direo. Next, sulod nga to sa imong kwarto nya sirhe, no, manira kay nganong walay saba ba. Kabantay mo mga igsoon. Kabantay mo mga igsoon nga naa gyud ni siya advantage compare sa magpray ta nga saba kayo nga murag na kay madungog bitaw, na kay makita. Lahi ginang kanang in silence bitaw igsoon, in quiet place, nakalak ang pultahan, nagluhod ka, naghilak ka sa Ginoo. Imong gibati ang presence ni Lord, nakig-date ka ni Lord, nakig one-on-one ka ni Lord, no? Ingon direo, unya sirhi ang pultahan o pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Okay? Wala kay tanawon inig ampo. Wala kay kapon. Wala kay gakson. It's biblical. Jesus nagsultihan dili ako. Magampo ka sa atong amahan nga wala makita, no? Dili makita, dili mahikap watanan. Amen. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, ang Dios espiritu, ug ang magsimba kaniya kinahanglan magsimba sa espiritu ug kamatuoran. Unsa man ang espiritu? Kita igsoon composed na sa body, soul and spirit. Ang spirit di makita, ang lawas makita. No, ingon ra pulong sa Ginoo nga pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, nga naman, next line, og gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. So sa quiet place igsoon, ang atong gibuhat diha is God pleaser kita. Wala ta nagpakita sa ubang tao nga nagampo ta. Napoy mga times nga magampo ta sa gawas, even me, na times nga magampo ta sa gawas. No, magampo ta sa in public na di man nakalikayan, labi na mag-preach ta. Pare na ako outside, na ako sa church or na sa mga inmates sa prisuhan, magampo. Basta naay mga times nga nagampo ta sa public, di nakalikayan kay need sana. Pero kaning gitawag og makikistorya ta sa tong amahang langit nun sa quiet place, in private igsoon, in the secret place igsoon, naigingon diri, gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Wa man ta makit-i sa atong ginikanan, atong bana, asawa, atong pastor, atong hinigugma, pero naay wa makita nato nga nagtan-aw nato. Kung sige ngon dire, gantihan ka sa imong amahan. In other words, mga igsoon, kana din gitawag og secret place. Kanang time na to with the Lord nga in silent, nga kita ra og si Lord ba nagdata, nagmuni-muni ta ba, nangaliya tas Ginoo mga igsoon, balabi na kanang mag-fasting ka, no? Pinasahi day na igsoon kay nganuman, once natay ihangyo ni Lord sa gingon dre, gantihan ka sa imong amahan. Ihatag ni Lord ang desire sa atong kasing-kasing, ihatag ni Lord kung unsa atong gipangayo, atong gihangyo, ihatag sa Ginoo, gantihan, meaning i-bless ta ni Lord. Paboran ta sa Ginoo, mamuhat si Lord sa atong sitwasyon, na reward, na ganti, no? Gisulti jud diri nga na ganti once we spend time with our Heavenly Father in the secret place. Kaya numdum mo igsoon ni Jesus. Si Jesus, kanunay ni niya gihimo. Kabantay mo, before si Jesus magwali, magsangyaw, mangampog, mga masakiton, no? Inig kahapon igsoon, inig human niya gwali, musiparit siya sa mga disciple niya. Okay? Magsulo siya, magampo sa buntod, mao na secret place. Mao na quiet time niya ni Heavenly Father. Amen? Yung kabantay kay igsoon, dito ang dapita, dito siya nag-charge, naka-full charge siya. Mga to'y nagapaligoon sa Ginoo. Nga naman, pastor, kay iyan ang gihimo igsoon. Even sa katong hapit na siya namatay. Di ba? Katong before na siya, padung na siya itugyan igsoon, katong padung na siya halikan ba, ni halukan ni Judas. Di ba? Nagambo pagid siya, naglain. Katong niingon siya bang amahan ko kung pwede pa ihaylo kining kupas sa pag-antos sa panangimong kabubuton may matuman dili ang akua. Nagambo pagid siya. Even mga igsoon to the point of death. Still si Jesus ning dwell, ming hatag og time sa secret place, in private place igsoon.
Ewa man giingon to, nagampo si Jesus, kauban sa iyang mga disipulo, naghiusa sila, no, siya ra. Katong grabe ning tulo ang iyang singot ug maayo. Nga daw dahil dugo igsoon, no? Si Jesus, iyan ang gihimo igsoon secret place. Usa ni sa sekreto ni Jesus, kaning gitawag og secret place nga nilahutay siya sa ministry. Kay numdum mo itong mga igsoon nga si Jesus naglakaw sa tubig. Di ba? Itong nilakaw sa tubig, ning apa siya mga disciple, di siya gikan, nag-ambo to sa secret place. It means mga igsoon, after mga igsoon, mag-ambo ta sa secret place, mga igsoon, kanang walay nakakita, kanang kita rang duha mag-date ni Lord, na ay pinasahi nga gahom, ma-empower ta igsoon, na italagsaon nga dihog igsoon. Nga atong masinati, tanawa si Jesus, ning lakaw sa tubig dayon. Di ba, mao pa ba yato? Di ba, kato pa nga event ning lakaw si Jesus sa tubig. Katong ipauna niya yung mga disciple niya, ni-apas siya. Pero di siya gikan pag-apas, secret place. O kabalo ba mo igsoon? Walay Pastor James karon kung wala ko'y gihimo sad nga na. As what I have said igsoon, based on my testimony nga nadungog niyo na ako. Sadang gibag-o ko sa Ginoo, ko malahos og adto sa rehab. Sadang akong nabati ang gahom sa Ginoo. Wala ko'y gawas-gawas sa Pilato. 7 months or almost 7 months. Asa ko? Secret place. Di ko makitaan perminti sa akong mga ginikanan. Nara ko sa kwarto, di ko mukaon pamahaw o paniudto. Mauto akong quiet place, quiet time with the Lord. Nga magsigi kong muni-muni, mangayo kong kaalam sa Ginoo. Nga Lord, unsaon man ipagwali Ginoo, tabangi ko, lamdagi akong una-una Ginoo. Kay ingon sila, bright ko sa eskwelahan, pero lahi lagi ning Biblia, maglibog lagi ko. Kung wa ka Ginoo, di ko kasabot mo ito nga. Every day, I always spend time in my secret place, in my room. Nakalak ang door, igsoon mo, gawas na kong mangihi. No? Nara ko dito, nakagitara ko. Kapuyo na kong kanta, igsoon, gitar, maminaw na kong worship song. Magbasa og Bible, magampo. Dito na ko, igsoon, nag-rehab ko dito, murag nag-self-rehab ko dito if I'm not mistaken, 7 months or almost 7 months. Dito ko igsoon. Dito na ako natagamtaman ang presensya ni Lord nga grabe kalalom bitaw. Dito na ako nasinati ang gahom sa Ginoo. Mao tong after ko ning gawas dito igsoon, ming pitipo na ko sa mga barkada, mga adik-adik, mga kriminal, mga drug lord, mga tirador, ug na-bless sila sa akong kinabuhi. Inig-share na ko nila, grabe, manghilak lang sila kalit. Oh, nga no, manina, unsa naman ko nga, di ka pugong, grabe ang anointing, grabe ang power. Once we spend quality time with the Lord in the secret place. Kanang kita-kita, rabi to, effective igsoon. Mao nang si Jesus ning promote ani, nga kung mag-ampo ka mo, but it doesn't mean nga, it is all the time, ato ning buhaton, nga dili lang puta mo, mag-ampo, mugawas. Kada day mag-ampo, tag pagkaon, mugawas man tana. Pero gipromote ni Lord nga kita nga Kristohanon dapat naagid tay quiet time with the Lord. Dapat naagid tay time mo dwell sa atong secret place. In the quiet place nga walay nakakita nato, walay nakakita, walay nakadungog kundili si Lord ra. Ug sa ingon diri ang amahan nga nagtan-aw nato sa tago. Ang amahan nga nagtan-aw nato dili siya makita, nakakita sa atong gibuhat sa tago. Gantihan ta niya. Unsa man imong desire igsoon? Unsa man imong tinguha karon? Unsa man imong gikinahanglan karon igsoon? Unsa man imong mga silent battles nga dugay ra kang nag-struggle? I challenge you, dwell in the secret place. I challenge you to spend quality time with the Lord. Ikaw ra og si Lord. No, ayaw pagampo nga daghang tawo na kanang ikaw ra og si Lord. Pag muni-muni, pag date mo ni Lord. And believe me, based on my experience, kanang imong dugay ra nga problema nga imong giagwanta, mamuhat si Lord, mulihok si Lord diha igsoon. Ako tong gibuhat igsoon sa time na kay gusto jud ko nga excuse me. Gusto jud ko igsoon nga totally ma-free ko. Kay nga naman di lalim ning 16 years ka in drug addiction. Kinaon ako ng shabu ito. Di ko pwede nga di ko kasuyop matag adlaw. Magshabu ko 2 to 5 times a day kay makasuyop man ko ako'y magkuha kay labi na katong day times nga kusog ang baybas. So ang uban nga mga mamalit, muagi na ko kay amigo man ako tong nagunit o butang. So mao na nga, grabe. Di ko usay igsoon kanang sa panahon nga matulog ko. Ning abot yun na sa akong panahon igsoon nga sa panahon nga matulog ko. Di ko pwede matulog nga di kasuyop, nahugnag nabali. Murag nabali ang tama kay tungod sa ka taas sa dosage. Yes, tinuod na naminaw ang Ginoo.
Mao na nga for me, sila naka sinati og kabaguhan, dili kay ko ingon nga 100% nga kumbinsi kay gusto ko nga ma-set free ko totally nga di jud ko mabalik sa kaniadto ba. Mao to nga sige ko pray, sige ko fasting igsuon, nya mao ni ang leading ni Lord nako. Dwell, spend time on me in the quiet place, in the secret place. Amen. Sa dapit nga walay nakakita si Lord ra. Sa dapit nga walay lain nga akong gipasikatan si Lord ra. Sa dapit diin naglako sa pultahan ug walay laing nakakita sa akong pagluhod ug akong paghilak si Lord ra. Naay buhaton si Lord igsoon. Grabe ka effective. So mao na akong gibuhat for almost 7 months or 7 months ba to. Then diha ko nag-start nga nahimong effective instrument ni Lord. Although naay mga trials, mga persecution, but nakalahutay, nakalabang ko, bugal-bugalan ko, adik pa daw ko. Ako naman ang gisabot sila kay ilahapon na. Hindi mo nakalikayan, no? So, diha ko naka-overcome sa mga battles na ko everyday, mga struggles na ko, labi na sa flesh na ko, nga usay magbuot siya. Diha na ko gipatay. Akong unod nun nga pagbati, unod nun nga kailibgon. In the secret place. Why? Because in the secret place, wala kay lain kauban. Si Lord ra. Amen. Si Lord ra. That is why this afternoon, I challenge you, mga igsoon, brothers and sisters in Christ. Unsa may mga struggles nyo karong problema, need ba kag anointing? I-level up imong faith, i-level up imong anointing. Gusto ba ka i-empower ni Lord? Try it. Dwell in your secret place. Pangitag lugar, sa imong kabisi, tagay, higayon si Lord nga kanang mag-inusara ra ka. Mapitong ganina, nag-pray ko. Sakto gini siya nga topic. Actually, igsoon kani nga topic. Karon pa ni, nga ningkalit lang ba, og abot. Kunya, akong gi-share ninyo. Because early in the morning, around 4 a.m., nakamata ko akong asawa, nagagok pa ako akong anak sa taas. Sa kwarto ko kanina, nindot lahi. Kabantay mo igsoon, lahi ng mag-ampok nga hilom. Nga walay naa sila pero natugman wa ka kita nang ikaw ra gid bitaw nga maka-concentrate ka, maka-focus nga Lord kalami nimo. Lord imo na pud kong gipamata daghang kay nangamatay rong adlaw pero namata na pud ko. Lord salamat kay kabantay mo na igsoon. So, laki pinasahi ang feeling, pinasahi ang kana bitong bation na to. Once naata nagampo nagigistorya ni Lord nga kita ra bitaw nga nanirata nga walay laing nakakita, walay nakabalo si Lord ra. Lahi diha jud mo ma-feel nga murag something nga somebody nga murag there's somebody nga nag-embrace nimo, nag-comfort nga laban lang ta, di ba? Nga mahal gasolina, mahal bugas pero narako dire. Ana bitaw imo nang masinati in the secret place, in the quiet place with the Lord. Lami kay igsuluhon ang presence ni Lord. And according sa promise sa word ni Lord, gantihan ta. Nay reward. So na reward, blessing, breakthrough. So na, no? Pabor. Nay answered prayer. Nga naman, quiet place, secret place. So, ako mong encourage igsoon, kanunayan ni, permintihan ni igsoon kay pinasahi ang blessing diri. Kay numdum mo ni David, di ba ingon si David nga, one thing I desire, no? Nga gusto niya buhaton, perminti kada adlaw ang magpuyo sa templo sa Dios. Nga magsudong sa iyang katahom. Kabantay mo, secret place na. Gusto si David igsoon nga kada adlaw mapuno siya sa presensya sa Ginoo, nga dili siya mo trabaho, dili siya makigubat, dili siya mo duty as a king kung dili siya mapuno, mahubog sa presence ni Lord. Amen. Ingana ta dapat igsoon. Ayaw itugot nga mo trabaho ka, mo negosyo ka, mo himo ka sa imong mga responsibility everyday nga wa pa ka makadwell sa secret place. Wa pa ka nakigistorya sa Ginoo na quiet place nga imong gisulo si Lord nga nag-date mo ni Lord. Nanindot kay Lord. Kumusta na ka diha? Kumusta imong pag-obserbar na ko Ginoo? Nakasara ba ko Ginoo? Di ba? Lahi igsuon ka nang kamura ni Lord ba? Nga mura jud siya igsuon nimo nga close kay mo. Amen. That secret place. Mao na igsuon ako mong gidasig nga kanunaya permintihan na nga naman nay pinasahi nga blessing diha. Again, walay Pastor James karon. Grasya sa Ginoo. Wala ko naingani, walay mabungahong Kristohanon. Walay natukod simbahan, walay natukod balay dire. Taliwala sa kamahal sa palitunon pero still naani siya nga naman. Sikreto, secret place. Labi na to akong sawa, igsoon. Madinga ko, asa to akong sawa?
No, nang mata na may tanan, nag-share na ko sa Facebook akong sawa, narades kwarto. Di gyud na siya so magluhod, magunsa na siya yang himuon diha. Gisanay na mo mong kagalingon, we always dwell in the secret place, in the quiet place with the presence of the Lord. And grabe ang nasinati na mo. Kanda bitong amazing kay nga pagtagbo sa mong panginhanglan sa panahon nga nana ang Jonah ug Judith. Jonah kanang Jonah ba? No? Nya Judith pod, maoram na Jonah ug Judith. Jonah nimo karon. Judith na nimo. Ug moabot si Jonah ug si Judith. Usay tiriling kayo pero dili gyud na may tabo nga magbitay mi ug mawahi. Most of the time advance nga naman secret place. Nga naman secret place mo tanawa sa gingon ni Jesus. Ang magbasawa na. Lisod po kayo dinhi tumanon sa Ginoo. Ihagon ning sulti no. Apan kon magampo ka sulod ngadto sa imong kwarto nya siri ang pultahan, sikreto ba in private. Ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, okay? Ayo pagampo nga nakay tan-awon kay delikado na ang gingon dire dili makita, okay? O gantihan ka na may gantihan dit mao ni igsoon kay ning saan man go dire? O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Amen. Sumaw na mga igsoon nga again ako mong gi-encourage this afternoon nga ato ning buhaton. Me personally naitabo na mo ni grabe ang gibuhat ni Lord. Secret place. Na diyang blessing, na diyang pinasahi nga kusog, nga di jud ka mosibog panahon sa mga dagkong unos. Na diya mga igsoon ang kaalam. Na diya ang comfort ni Lord na ang kaayuhan. Na diya ang kalinaw igsoon na taliwala sa kagubot. Lahi imong feeling or imong bation once imong nakig one-on-one ka ni Lord. Lahi imong feeling igsoon once kana bitong si Lord bitaw imong gisolo kanang walay joy samok bitaw. Kana bang walay nakakita nimo, walay nakadungog nimo, it's between you and God. Lahi jud igsoon as in ang feeling special siya. Pinasahi. Amen. So mauna ang nasinati nako. That's why gi-remind ni Jesus this afternoon nga kung kamo diha tagsara ka kasagaran inampuan nimo dali-dali. No. Try to spend time with the Lord in a quiet place. Just try it. Saan ni Lord gantihan kaniya. Amen. I-bless ka, paboran ka, unsa may mong gusto. Trabaho, negosyo, kayuhan sa balatian, kaluwasan sa ibong pamilya, unsa man ang imong tinguha, try it in the secret place. Naa diyang pabor, ang ganti, ang reward, naa diyang kaibulungang butang, naa diyang presensya sa Ginoo. Si Lord mismo na diha. Amen. Mao na ang mensahe karong taknaa mga igsoon sa kahaponon. A very nice message. Why? Because ako mismo nakasinati sa panalangin anang dapita. And again, wa man tayo laing gisunod, gimodel si Jesus. And of course, gisulti ni Jesus kay siya mismo anad og iya ning gikanunay gihimong lifestyle nga sa kabisi sa iyang ministry na jud siya time in a quiet place, in the secret place. Maglain siya, mupalayo siya sa iyahang mga disipulo, magampo sa buntod. Grabe ra ba siya moampo pero tindugaya. Secret place to. Mahinungdan nga si Jesus victorious. Mahinungdan nga si Jesus nakadaog sa tentasyon. Mahinungdan nga si Jesus nakalakaw sa tubig. Daghan kay mga signs, wonders, and miracles. Why? Because ang secret ni Jesus, secret place. Kamu igsoon. Mangutana ko ninyo. Kanusa ka nagigistorya ni Lord? Kanusa ang last ni mo nagigistorya si Lord nga? As in, naadyo ka sa a very quiet place. Nang ikaw raw si Lord. Kanang, wala dyo'y kisaw ba? Wala'y mga distraction. Kanusa? Og nagahimo ka na ganina, praise the Lord. Gusto si Lord nga imo ng kanunayon. Gusto si Lord nga imo ng permintihon kay maunay Yahweh sa pinasahi nga pagabuhato niya sa imong kinabuhi. Ning saad siya nga nay gantihan ta. Ug ang iyang iganti depende sa gitinguha nimo sa imong kasing-kasing. I believe each one of us has different desire, different vision or dreams in the future. Pero si Lord nakakita niya na. Kung gusto ka igsoon nga paboran sa Ginoo ang imuhang mga desisyon, imong mga plano, then spend more time with the Lord in the secret place.
Sa dapit nga maginusara ra ka nga walay makakita nimo. Sa dapit nga ang makakita ug makadungog way lain ang Ginoo. Ug dihang dapita, duol kay si Lord, dihang dapita panalanginan ka ni Lord. Dihang dapita na ipinasahi nga buhaton si Lord nimo. Amen. Nasinati gyud na nako. So mao ni atong mensahe karon igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your message for us this afternoon about secret place, kung unsa ka importante Ginoo. Nga muhatag mig panahon, muhatag mig higayon nimo. Sa dapit nga eksklusibo, sa dapit nga pribado, sa dapit din walay makakita, walay laing makadungog kung dili ikaw ra kay ang saad nimo gantihan minimo. Hallelujah, Lord, thank you for your message, for your word this afternoon. Ako nagampo, Lord God, sa tanang naminaw karon ug sa tanang mag-replay Ginoo ani. Tagay may kadasi Ginoo. Tagay may Ginoo og kauhaw nga makigistorya nimo kanunay in the secret place. Sa dapit nga sekreto. Sa dapit Ginoo nga kami lamang ang usa Ginoo ug ikaw lamang ang makakita kanamo. Tabangi mi Ginoo nga naa mi kabug-aton nga muhimo aning butanga kay nagsaad ka sa imong pulong nga diha sa dapit nga pribado, diha sa dapit nga walay laing nakakita, ikaw lamang gantihan mi sa among amahan nga langitnon nga nakakita sa among gibuhat sa tago. Wa man mikit-i sa among asawa, bana, anak, among pastor, among hinigugma, among igsoon na panaa ka Ginoo nakakita namo kung unsa among gibuhat sa tago, gantihan mi nimo. Ug ang imong blessing Ginoo dili sa tago kundi you're gonna bless us in public. Nga mahimo pud ming blessing sa mga tao nga naglibot namo. So Lord, thank you for your word. I pray nga amo gining buhaton Ginoo, kay ikaw ang among gimodel Ginoo, ikaw among gisunod ug imo sa ning gihimo sa imong time before here on earth. Imo ning gihimo Ginoo. Nga bisag unsa nimo ka busy sa ministry, naadyo kay time in the secret place. Kay mao na imong sikreto, diha ka nagkuha og kusog, dihog, gahom. So pareha nimo Lord God, gusto sad mi nga may sama kanimo kay imo ming mga followers Lord God. Thank you Lord God. Salamat Ginoo. Ug ako nagampo sa tanang nagtan-aw karon nga nag-uga na ang ilang prayer life. Ako nagampo nga magbalik og kalayo Ginoo. Mahimo silang madasigon nga magampo kanimo Ginoo. Nga intense Lord God, nga dili magluya kun dili magampo gyud nimo Lord God nga sa tibuok nga kasing-kasing labaw sa tanan. Magampo kanimo sa dapit nga tago og sekreto nga ikaw lamang ang makadungog Ginoo. Makakita sa among luha ug makadungog sa among hilak Ginoo. Salamat Lord ug sa imong saad, ikaw nga Dios nga dili makita magahatag og ganti sa among gibuhat sa tago Ginoo. We claim your promise right now in Jesus name. Lord, thank you. And right now, I pray to all of the viewers Lord, again and again, unsa man nilang kahimtang karon Ginoo. Labi na Lord sa mga nag-pray request or na sa mga balatian karon Ginoo. We declare healing in Jesus name, in physical and emotional. Natapos ng tanan Ginoo, nag-ingon ka, binagi sa imong mga labod ug samad, naayo mi sa among balatian. Daghan ang labod nimo Ginoo. Bunal nga dala unod, meaning daghan sab klase-klase ang balatian nga maayo pinagi sa labod nimo. So we claim healing right now in Jesus mighty name. Sa tanang naibalatian, sa naa sa ICU karon, I declare miracle in Jesus name. Let your healing power, your healing touch Lord God will be upon them in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Salamat Lord God. And Lord, I pray Lord God sa mga nanginahanglag trabaho, tagaan nimong trabaho Ginoo. Ug sa tanan nga naay trabaho, I declare promotion og himua siya Ginoo nga faithful nga iyang ilhon nga ang naa niya karon Ginoo gikan nimo. So imo siyang matinud-anon nimo bisan pa mga negosyante Lord God, I declare imong paasensyon, pauswagon sa pangalan ni Jesus. And I pray nga ang mga tao sa palibot makaila sa tinuod nga Ginoo, kay ang mga negosyante nga Kristohanon imo manggipalambo sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, og maggamit sa imong buluhaton Lord God in Jesus mighty name. And Lord God, right now I pray also Father God sa tanang mga na-depressed, Lord God, nasa depression karon Lord, I declare peace in Jesus name. I declare Lord God nga imong ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon Ginoo, nga ang ilang sitwasyon karon kontrolado ra nimo Lord God. You are in complete control of everything.
Padak-ay lang pagtuo, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. And I declare, Lord God, nga ang ilang gibati nga depresyon, mahimong kalinaw o kalipay karon in Jesus' name. Hallelujah. And then, Lord God, I pray, ginusta ng mga nagapos sa mga any addiction. I declare deliverance. I declare transformation in Jesus' mighty name. Makagawa sa lain-laing addiction, makadaot nga bisyo, mga na-addict sa scatter, na-addict sa email, o unsa man nga addiction, nga waka malipay, Lord God. Akong gideklaran ang kagawasan sa pangalan ni Jesus. Mga bugto ang talikala sa demonyo in Jesus' name. Og sa tanan nga nag-ampong nangandoy kaluwasan sa ilang tibok pamilya, I declare complete salvation to their whole family. Among giklaim ang giingon nimo sa the book of Acts, Lord God, ni Pablo, Ginoo, nga ang mutuo lamang minimo. Dili lang kami ang maluwas usab among tibok panimalay. So right now, Lord God, we declare salvation to our whole family in Jesus' name. All in all, thank you so much, Lord, for your word. Thank you for your message, for the comfort, for the power of the Holy Spirit, for the peace of mind. Salamat. O karon, Ginoo, among ang kuno ng kadaugan, ang milagro, ang kaayuhan, kagawasan, kaluwasan, Ginoo, financial breakthrough among giangkon, Ginoo, ang grasya gikan kanimo. We receive it right now by faith. Himua lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, amahan, among gipangayo, giklaim, gipasalamatan, pinagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kaudtuhon o kahaponon, mga igsoon. That's all for this afternoon. Shout out, Pastor Jubans. God bless, Pastor. Bisag, naka-aircon daw, naka-full. Singot, yapon, grabing inita. Pero, mas init ang presence ni Lord. O, sagdi lang kay, kung init man karon ang panahon, at least dili ta makasinati og imperno nga init kayo. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus, for complete healing. Amen. In Jesus' name. Thank you. God bless Sister Hannah Nuona. Okay? So, akong ibalik ang himaya sa itong buhay nga Diyos, mga ikson. All the glory belongs to the King of Kings. And this time, akong ikabilin kuan. Yan na. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ampingan mo, proteksyonan, paboran sa Ginoo, labi na sa mga OFW. Proteksyonan mo sa Ginoo, tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord yung mga lakang ihatod mo sa kadaugan. And I declare favor sa inyong mga amo in Jesus' mighty name. I declare promotion in Jesus' name, may panglawas. And of course, comfort, kanang gimingaw mo sa inyong mga kuan ba, pamilya. And tanan no, akong ampo, i-declare ikson nga dili ron matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo in Jesus' name. So see you next time, mga ikson. Wala tayo live karong gabi kay nami funeral service. And maybe basin maka-live ta tonight, depende lang ni. Okay? So again, that's all for this afternoon. Ang akong ikabilin na akong anak nagdagandagan. Ampo, amping, abanti. To God be... Sugan anak. Ampo, amping, abanti. To God be the glory. God bless. Okay, God bless everyone. See you next time. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Pray na nasa link ang caption. No, sa caption ang link. Na ang link sa caption. Sa man. Okay? Praise the Lord Jesus Christ. God bless. Jers D. Alvarez. Tanan. See you next time. To God be all the glory. Anyway, invite your friends to follow our page para ma-bless mo sila. Kamu na-bless mo sila di. No, wala. No, pag ginuom niya to. Thank you. See you next time.